FM, adunay kadaugan. Sa Dios tinuod ang kuna, himo siyang bahandi kay ang Dios mohatag kanimo kinabuhi. Ang kasulatan natingon, ang tao mabuhi dili sa panlamang kundi sa matag pulong sa nga isulti sa Dios. Nahimugso kining atong tulumanon, ang pulong mo kinabuhi ko. Ang pulong mo kinabuhi ko maghatod nganha kaninyo mga mensahe sa kaluwasan, kabuhan, kadaugan nga gikutlo sa balaang kasulatan. Butang may katapusan, mahanaw ang tanan, isang kalimutan. Ang atong oras karon alas 3, right, 41 sa kapuntang. Mayong pagmata, mayong pagbangon, mayong pagsigay-sigay sa sayo pagpuntagon. Ako banubanta sa itong programa, ang imong pulong mo ilang parahan sa mga tilo, kahayag sa pangalagyanan. Alagyanan, nakita ka na sa Salmo 119, versikulo 105. Salamat sa Ginoo sa iyong pagtiguban ka na ito, labi na sa ato ang pagkatulog o sa ato ang pagtrabaho matagal na panayin sa nakatiman o nagamuha ka na ito, panayin sa naghatag ka na ito, may kondisyon sa tanang panahon. Adlaw-adlaw ngayon, imong makita atong makita sa social media ang nagko kay mga trahedya.
Okay na po ito gingon mga kaigsunan sa base sa balita mga kaigsunan 8.2 magnitude nga mao nga linog na po mga kaigsunan din ang kayuntag sa Manila o niya maingon to sa Taiwan sa uban pang mga nasod mga kaigsunan nga nagdala o kalamidad. Mao nga layo pag-ayo ang Disyembre kung atong mahinumduman ang bagyong Odette Disyembre 17 o 18 ba ito mga kaigsunan. Mga 4 years from now ang Minglabay mga 4 katuig na tingali ito na Minglabay, pero until now wala pa yung mga tao nga missing nawa bagyon magkita sa ilang matag pamilya. Anong ikaw o ako iksoon ano sa pamantar mahimong matinud-anon ato bang ang Ginoo kung magpabilin nagyapon tang moras yapon hantod karon naragyo na sa tao iksoon isa kung saan mao nga kitang magwawali kami nga nagpaambit sa mensahe sa Ginoo wala sa may mahimo bisan kung saan pamagwali bisan kung saan patagwali sa tanan nga magwawali dili na makusap duha kadaghan mga kaigsuon na ibig sa social media. Mao nga usa ka alagad sa Dios aton kaniya usa ka ay buhaton nato nga mahuman agwali gikan sa Genesis at hangtod sa Revelation. Siyempre ang mga idara na mag-edad ng 70 mag-edad ng 60 o pila nabasa na ang Biblia gikan sa Genesis hangtod sa Revelation. Apan ang kinaibatasan sa mga tao karon ayay mao pa mahinuon magbuot mao nga please ka please ko please ang tanan nga nakasabot sa walang kasulatan kaya kung di ka nakasabot sa kasulatan di yun mahita po mga kaigsuon nga mabago ang atong kinabuhi. Singalan sa labing halagdong nga Diyos o sa tibok pensa sa kalangitan, singalan sa atong station manager Reverend Gideon Candelario, singalan sa atong general station manager Reverend King Ryan Makasaon, yan sa maging yung upos nga lagad o upos nga igala sa kanginan mag-uban-uban ining tagna o lapit sa kabutagon ining alas 3 una nga dili sa pwede mga igsuon nga dita mo ako ibig sa itong inadlo nga pinaglan dili sa mahita po mga igsuon nga makaani ka kung magsige na tagyakan sa atong panimalay mauna nga dili sabta makamahay ngadto sa Dios nga may ngunta nga kani uban gidatong lagi na siyempre doble man ilang paningkamo doble ilang kugi sila sa pagpangalagad kugi sa pagpaningkamo apan kung atong ibutang sa itong una-una masige na tagpaningkamo tuwa sa mo kugi para sa Ginoo ako tayo hatag-hatag para sa Ginoo kubol kayo panalangis Ginoo dabaw lagi na may rason sa bagay mga igsoon mo sa nang rason ako sa nang rason ako na akong rason kinahanglan ko nga natas Ginoo kanunay. Ang atong oras karon mga igsoon kanunay nagdagan alas 3:45 na sa kabuntagon ay buntagan atong tanan Luzon, Visayas, San Mindanao ilabi na sa atong kaigsunan din sa Shine FM 95.3 at uno na yung nagsunod atong pa sa akong amigo Pastor bro, brother kanunay kiring nagsunod una nga doon natin sila yung mga importanteng information maminaw naman sila dire kaya pinasa itong mga kasigbit ng mga city o barangay magkabalo na sa mga igsoon okay rin ang mga kaigsunan basta importante apan kung mo related na gani mga kaigsunan o karita sa dili na kayo gamit dili na sa mga igsoon hindi na matay palisi o bala o gisunod araw ta dili sa makalabas din sa atong programa. Muna mga igsoon patagpos na mga igsoon doon nasa gitawag guidelines doon ay gisunod ba kung na-aspect niya ikaw o ako dapat yun kang mubuhat pero kung dili ka nga niyang mubuhat o imo masab ng desisyon wala matapok sa ang importante mga igsoon kung naihan kang magkinabuhi sumala sa Biblia di magkinabuhi sumala sa Biblia
apan sa diha nga dili ka mag kinabuhi sumala sa Biblia ayaw pagmahay nakanang uban di panalanginan nakanang uban nakaangkon og butang di ba kanang uban nakaangkon og dako nga posisyon doble mang ugi doble sakripisyo muna din nato ika tinala nga kanang uban di uswag ikaw moras gyapon hangtod karon. Salamat sa Ginoo sa kinabuhi ni Pastor Imagine nga nakakaroon sa KSA matan pa niya mga kaisunan nagyaya ug ari pa ko sa lalaki kaisunan nagyayo nagyaya sa anak sa ilang amo naman po ni Katmid ng Exxon pero anak mo matakosan na to mga kaisunan na may gitawag ko anak ba kung saan ni mo pagkil doon na siya yung mensahe kay Glory Pastor Sapre o sa tanan nga mga pinanggang mga viewer o listener sa Sign FM 95.3 ang Ginoo magapadayon sa paglikod o madasig magdasig o magpanalangin kanatong tanan watching here Park Riyadh, Saudi Arabia nakasilaron sa plaza kunari kas dumangiti magkaigsunan mo na sa gitawag o Boulevard o gari ka dili sa Tanay na magyapoy Boulevard tinalay diya sa Tanay City sa uban pa mga city mga kaigsunan sa Gihorngan City sa Mayawan City o diya mga city karon may iso di na magkakaikiyas labi na sa mga corner ano na yung mga gitawag o CCTV ang problema magod ang CCTV magsigig tuyok-tuyok asa pa ingon kunya ang mga swito mga kaigsunan niya na ayay inig-tuyok pa ingos bigas kay musutoy mo apoy ilihog bagay apoy klaro una na ang mga tao nga nakabalo di nagupod na mauwat pero des kasulatan may iksun ayaw kikuwata ang nagtuon ayaw utaw may iksun nga nagkinabuhi sumala sa palang kasulatan kaya di ko na mauwat di sa na maiskam amen ba? Mao nga kung nailan kang pagkaton di magyung ka mahitabong mauwat ka di sa mahitabong maiskam ka siyempre doon na kay pundasyon pinagi sa palang kasulatan sabot ang imong kinabuhi ang batasan amen ba? Mao man na salamat sa Ginoo manihapon pa mi postar postar manihapon pa sila o at tingali mo kaigsunan gabi imaro dito dire kanlaw na alas 3 dito na aros alas 10 sa kagabi oron ako patong i-follow up ang ticket ni Sister Maria Molier o na nga salamat sa Ginoo nga doon na yung mga taong gigamit ang Ginoo pero dili mo ko na mahitabo o dili po ka mo sakripisyo dili po ka mo hako moingon ta mga kaigsunan ko sa Ginoo ay luoy ako nila sa kung doon na kay kaluoy doon na po kay buhaton sa kikaimong to na dili maabot ang imong kaluoy o huwag kay usa ka lakang imong buhaton para sa uban ana raman na o ayaw pag-expect nga mubalos ang tao nga imong gikaluyan ang imong gitabangan ang imong gihaguan ayaw pag-expect nga kana sila mubalos nimo hinuloa una-una ang Ginoo mo panalangin nimo dili ang tao kay kung ang imong gihatagan naguna-una ka nga mas mubalos nimo labi na imong hatagan katong mga kwartahan dili mo na mapautang at muhatag masabna nimo labaw pas imong gihatag siyempre makaingon man na ang hatag maganit na ako nga dili ni dato di ako mas mukahatag pa ko nimo kay dato ko wow hinumdumi ang Dios dato siya pag ikaw makabuhat kung maayo ato bangas Ginoo hinumdumi dato ang Ginoo kung di sa malimot bisan sa kamay porsyon may mong gihatag sa imong isikataw mao na sikreto apan kung dili gani kakabalo sa sikreto ayay
sige jud kag pangminta bisag piso-piso ra ang imong gihatag para sa Ginoo. Ano na sa mensahe? To God be all the glory. Wow. Anak yun. Tanan na anak Diyos Ginoo ang kahimayaan og dungog. Wala gud sa tawo. Kaya ang dungog sa tawo, amir gud ang dungog sa tawo. Ngano man, mawagtang na mutas kalibutan. Sama ra mutas bulak igso ang mahanaw. Magampo sa tama ison. Labing gamahanan og may gugmaon ka nga Dios Amahan. Ikatak na og dapit sa kabuntagon o Dios niya nasab kami magkuban-uban sa pagpaabot sa imong mga pulong mga mensahe. Tuguti o Dios, mangita kini dapit doon sa matag usa, namok ka makinabuhi. Magahatod o kadaugan, magahatod o kasiguruhan, labaw sa tan magahatod sa kapakuhan sa among batas sa kinaya dinhi sa silong sa kalibutan. Salamat o Dios, ang among kinabuhi mainlain niya sa imong mga pulong mga mensahe. O salamat o Dios, nagiyahan nimo ang matag usa aron kami magkinabuhi sumala sa pulong sa Ginoo, sa pulong nimo nga imong gibilin sa imong mga katawan. Salamat o Dios sa tanan karon naminaw sa FM Radio. Ining kapalibot dinhi sa Balot, Barangay Santo Niño, Tanay City, Negros Oriental. Panalangin niya matag usa kanina. Ug tultul kanunay. Manining mao nga sa iyong kabuntagon adunay makatunan. Ug tataw klaro kayo ang imong mga pulong mga mensahe nga moabot karon sa ilang kasatag sa pamapilihanan. Maghatod kini kalikton, maghatod kini kadasig, maghatod kini kapaguhan, kausapan sa dagan sa mong kinabuhi dinhi sa silong sa kalibutan. Salamat o Dios, bisan pa man sa tibok na kong panimalay sa tulong na mo ka mga anak, sa kong ugangan, sa tanang kaigsunan, bisan pa man ining dapit sa Baloglo, dapit sa Pilipigan, hidid by Pastora April Mea Kapturan. Sa tanang kaigsunan, dapit pa sa kanwe, na mahimo silang panalangin, na mahimo silang pundasyon, mahimo silang kahayag. O sa upang pang mga katawan, o sa imong mga alagad o Diyos, nabaw sa tanang. Tanunay na kong ginala, ang kinabuhi ni Pastor Paraguya. Doon na sa doon ay mga plano, ikaw silang kinabuhi. Para silang pamilya, kaya binasa, mao nga kasilinganan diya sa mao nga sa fuente o Diyos, diya sa Beho, Palanas, Santa Cruz. Panalangin niyo, tagpuan sila sa tanan ng mga Panginoon. Napo sa tanan, sa mga presidente sa Pilipinas, sa tanan ng mga senador, sa tanan ng mga gobernador, sa tanan ng mga congressman, mga mayors, sa nagkalaing-laing mga syudad o sa kalungsuran. Labaw sa tanan sa mga barangay o Diyos, mga barangay captain, mga konselis, o uban pang adunay katugdanan sa tanang kalaing-laing barangay sa Tibok, Pilipinas. Huwagin kami ang mahimo o Diyos. Ang among paghangyo, biyahe sila. Ang ilang pagservisyo sa katilingban, adunay hostisya. Matagusa ka na mo, magkinabuhi sumala sa imong mga pulong kasulatan, imong gibilin ka na mo. Salamat o Diyos, adunay na kami katungkanan o obligasyon sa pagserbisyo sa katilingban na kinahanglan. Salamat o Diyos nga diin ang imong mga pulong mga mensahe. May ututan ka na mo sa insaktong pagkinabuhi din sa silong sa kalibutan. Labaw sa tanan sa akong wife karon na nasa SK, nasa Saudi Arabia man, panalangin niya ang kinabuhi, kampingi kaniya, kanunay sa imong pagkamayo. Bisa pa man sa kumaigsoon sa Manila, ilang masabtan ng litunganay, diya sa kamatuoran aron kami magkinabuhi, madili, ginalong sa kinabuhi din sa kalibutan. Wala kami aring mahimo sa mga pagalingon. Ang among mahimo o Diyos, mudamot kami kanunay sa imong pagkamayo. Aron kami sa panahon na kami nanginanglan, dili kami o Diyos, ni mo hikalimtan. Tungod kay ikaw ang Diyos kang Abraham, ikaw ang Diyos kang Jacob, ikaw ang Diyos kang Isaac, o ikaw usab ang Diyos ka namo karon. Diyos nga way pagkausab, Diyos nga way pagkabalhin, Diyos nga way sama kagamhanan sa tibok kalibutan. Bisa pa man sa mga trahedya o Diyos, akong mapag-ampo kanimo sa mao nga linog nga 8.0 magnitude. Lord, kung ito dili nimo piniidayon sa nakalain-lain mga nasyon, labaw sa tanan dinhi sa Pilipinas. Apan ang imong pagbuot, ang imong pagpaila, huwag kami arang mahimo
ikaw nakakita sa katawhan nga angayang silutan sa imong atubangan. Lamang ipihig, ipahilayo, ipahilikay ang imong mga katawhan nga matinud-anon nga kanimo nga nagserbisyo. Sama sa kinabuhi ni Lot, Ama, imo silang ipahilikay sa silot sa waong nga nasod sa Sodoma. Salamat ka Diyos, initag na kapit sa tubong panon. Samtang kami magatuon, samtang kami magapaambit, samtang ako magapaambit nini. Alam kay walong malangiton, gikan kanimo. Ilikalam nini kalibutan, tungkol kay papaklas ko kami. Kung magsalig kami sa tinanman, dinis kalibutan. Tungkol imaya, kanalagod kanimo ang tanan mag-ainon. Amen o Amen. Salamat sa Ginoo nga Igsoon, hapit na kita alas 4, alas 3:58 na sa kaabot-ata. Salamat sa Ginoo sa kinabuhi ni Brother Welberto Borde. Kumusta mo diha, brother? Ato na sa mensahe. Salamat sa Dios. Amen. At siyang pasalamatan ni Igsoon. Matagpusan ka na to sa diha nga nagakupot kita sa pagkamayos Ginoo. Doon na kita ipinasay. Kung atong imaginon, sikat sa atong pagkabatan o hangtod karon sa atong kahimtag sitwasyon. Kung naaga kanunay ang kupot sa saat sa Ginoo, doon nagugay pabor gikan sa Ginoo. Even sa imong kinabuhi, even sa imong kahimtag karon, we can try to rewind or review sa ato nga hintang kaniadto, makaimod ka, Lord, salamat sa imo pagkamayo. Wow, imo ba nang nasinati? Kung dili ganit na kasabot, magsigir gyud pangandoy, bisag nadator na ka, bisag na nakay kwarta, bisag ipahimutang na kas Ginoo sa pagkamayo niya. Magsigir gyud kag ambisyon. Apan hinumdumi, ikaw kung kinsa ka atubangan sa Ginoo kaniadto. Even sa imong panginabuhian, sa imong posisyon, sa imong trabaho, sa imong panginahanglan. Wow! Kaniadto tingali sa among kinabuhi, maglisod ni panihapon. Pero akong mga anak karon wag na katagamtam sa among natagamtaman. Kamanihapon ni taon may balanghoy, manihapon may og isol, magutan may og sulaan og sinaksakan eksoon nga kanon o sa pilar kabas ulong agon. Unang ako eksoon di ko kalimot sa pagkamas Ginoo. Hangtod ko waon sa Ginoo, di ko makalimot. Wala na ko giikutak sa una-una ang kalisod kaniadto kun dili ang kalisod himo na kong inspirasyon aron ko ma-inspire. Himo ang inspirasyon, ang kalisod aron ka ma-inspire, dili ma-expired. Kung saan man ang ma-inspire, Pastor, kanang dasig ka kanunay. Ipanalanginan maganit ka, ipanalanginan maganit ka. Kanya ma-expire na hinuon ta. Mura tag Lord. Dili matabot. Doon naman tayo pinasay ato ba sa Ginoo, ang gihulat sa Ginoo, kanang imo pagkaseryoso. Nasalamat sa Ginoo sa kinabuhi ni Brother Welberto Borde na Diyos wagin sila silang kinabuhi. Tinugdumi mga Igsoon ang mga lagat sa Diyos, ang mga lagat sa Ginoo na tinunanon. Seryoso, manganghar ng katilingban. Huwag mo rin, bitaw so, di ko katuko, tanawan. Wala kong magkaho, na madato na si Mr. si Mrs. o si Mr. si Sister. Anong bili ka datoon? Anong bili ka Ioswag? Gawas matinudanon ka sa simbahan, yas pagpangalagan matinudanon po ka, niya mo hatag para sa Ginoo. Pero ayaw pagsalig, na madato ka, maminto ta, kanya dili ta katuman, sa sugos Ginoo, ayay. Back to zero kita mga Igsoon sa muabot ang panahon. Unang katong nag-iuminto na mga Igsoon, ayaw mong pagsalig. Katong giuswag na ba, ayaw mong pagsalig. Hinunua, pagsalig mo sa pagkamayos Ginoo. Magsalig tas pagkamayos Ginoo. Aron kanunay padayon nga mo mudagayday ang pagkamayos Ginoo sa atong kinabuhi. Dili ni siya maputol, dili ni siya makutod.
Dili niya siya parehang sagutan nga magkapunol-punol. Ano nakabalo magkapastor sagutan, ada kay sagutan. Kami ato na ko'y sagutan. Pero karon ang akong sagutan, mawang minsay sa Ginoo. Kami butukan sa tinuod nga kamatuoran. Huwag pagkapuas ang kadaugan kasiguruhan sa tao nga mudangot ngadto sa Ginoo. Una nga atong topic karon, ungodly. Usa man ang ungodly, kanang dili pagkamatarong bagdautan. Ingon diri makaisulan ng atong tema, God judge ungodly people. Masa ko ni binisaya na pastor, ang Ginoo musilot niya atong dili matarong nga tawo. Dili ikaw may musilot, dili si pastora, dili si pastor, dili si sister, dili si brother, dili si bishop. Og sa pangdunay katungdanan diya sa simbahan, watay katungod nga modyan sa atong isig katawo. Ang atong mahimo ang pagtudlo sa kamatuoran aron ikaw ug ako magiyahan sa pulong sa Ginoo. Kana mga tao nga mga angkat mga igsoon, kana mga dautan dili matarong. Nagsalik pa man na sila karon, pero ato man ako tiurok sa eksaktong panahon kasilutan sila sa Ginoo. Dili Dios nun, tinuod na. Dautan, dili Dios nun. Dili makatarungan. Kaya kung ikaw dili Dios nun, tao na. Masa man din ang dautan may son Diyos, no? Nausahay mga kaisunan, may insulto tas minsayas Ginoo, pero tinuod maguna. Kung dili ka Diyos nun mga kaisunan, dautan sab ka. Kung nagdili ta pwede mo kli mga kaisunan Kristohanon tas katilingban, apan dili dita Diyos nun, atubangan sa Ginoo. Mao nga amin sa isawi, isugilon si Jesus. Ang pangutana mga igsoon kung saan nimo pagsugilon o po kay tutoon. Kung saan po nimo pagsugilon nga dili gani ka-explain sa insaktong kamatuoran nga naa sa Biblia. Madlok man ka mga igsoon mo implement sa kamatuoran kung ikaw wala nang kinabuhi sa kamatuoran. Kaya ang kamatuoran mo hatag nato kagawasan. Akong ipasalamatan ang Ginoo sa tanan nga naminaw sa Shine FM. Way buas o way pagkaluya, ikinahanglan buhat o nato kanan. E dili pwede mga igsoon nga mo klintas panalangin sa Ginoo kanitay gihago. Dili pwede mga igsoon sige tag panalangin, pero ang tag-is panalangin wag na o tagig panahon. Klaro dili. Maulaw ta igsoon. Sige ra ta pangayo. Pero ang atong gipangayuan nga mo tag-iyas tanang mga butang nahibalo kung kinsa ko atubangan sa iyang atubangan. Ato ning basahon mga kaigsoon. Ang hope si hope mga igsoon diila sa Dios nga matarong. Wala na ilaing tao sa tibuok kalibutan matud pas bala ang kasulatan. Wala na ilaing tao dinhi sa silong sa kalibutan sa makanghop kabalaan. Apan si Job mga igsoon sa iyang pagkabalaan at ubang nga sa Ginoo, grabe ang iyang tentasyon, grabe ang pagsulay, grabe ang balatian, pero si Job nagpabilin sa pagkamayo sa Ginoo. Isalikway man siya sa kaugalingon niyang asawa, dihokman man siya, IBI man siya sa kaugalingon mismong niyang pamilya, apan hinumdumi sa diha siya nakalusot, sa diha siya nakapasar sa eksamen gikan sa Ginoo. Kaya ito man to si Satanas pagtintal o pagdaot ni Job nitong mga panahon. Apan kung imong basahon ang katapusan sa mga sinulat dinhi sa Job, wow, gi-tripod ang panalangin sa Ginoo. Ang mga butang na nawagta giilisan og original, mga genuine. Basahay mga kaigsoon, ang tao di kaapas niini. Magsigir gyud ta og pangwinta para sa Ginoo. Ayaw pag-expect mga kaigsoon nga doon na kay mga butang nga mga gitawag o mga branded nga mga butang. Magpabilin na yun ang pinaspasan. Nga naman, dili man branded ang imuhang pagpangalagad sa Ginoo. Atras abante, likay dire, likay dito, maigo sa minsay sa Ginoo, luya dire, luya dito. Bisag asa pag ukang musimba, bisag asa ang simbahan.
Dahil ka mausap, o di ka magpausap sa mensahe sa Ginoo. O di ka magpakuriher. Mag-una-una na yung kag sige kakaigo, sige ko kakaigo, kaya dili mo ka maasaw. Tuhinong dumi. Kung ang imong kinabuhi doon ay kausapan, doon ay kababuhan, maminaw yung ka sa chisyon nga tusuban. Ako man ay lisod. Ingon din mga exo sa mga Job 34 versikulo 18 ngadto 29. Kung sa iingon din ni Job na kini sumag kagsunan base sa balang kasulatan mo sa katao nga niingon ang Ginoo, wala pay tao nga sama kang Job. Mao nga sa kinabuhi usab ni King Solomon, gi-illustrate diya sa Biblia, wala pay tao nga sama kang Solomon sa tibuok kalibutan. Wa naman bis Biblia naman na napabailain. Nga mo ikaw ug ako bisag unsa pa nimo kang ngilngig nga presidente, prime minister o hari ka man karon, di nagyuta kalupig sa posisyon ni King Solomon. Mao nga si King David mga isoon, doon na sa sikreto nga iyang gibuhat. Ang sikreto ni David, manampuon lang yun siya. Ang sikreto ni Daniel, mainampuon lang yun siya. Apan kung ikaw di ka mainampuon sa panahon sa pagsulay, sa panahon sa problema, o dangog na yung kang mga sugihanon sa palibot, ayay, pagsag yun ta mga isoon. Ingon diri sa 34 sa kapitulo 34 sa mga Job. Versikulo 18. Siya nga nagsilot sa mga hari nga walay pulos. Kinsay kasulti nini sa mga sinulat ni Job kapitulo 34 versikulo 18 ngadto kini sa 29. Kinsay mo silot sa mga hari nga dili makatarunganon ang Dios. E kung ikaw nga tawo may mosilot nini, wa mo kay mahimo sa may imong ikaragkada. Mao nga dunay mga nasod nga mga ngilngig nga mga nasod, dili nato kaya na silang pakigbatukan. E kung arkas kalibutan, kung wala kayo kay arangkada, akong say nang punimo, binuodang pa. Ingon dito may soon. Siya nga nagsilot sa mga hari nga walay pulos, o sa mga pangulo nga dautan. Mao nga pagkakaroon doon ay mga pangulo nga dili maayo, dili ka makasilot ana at nila ay ang makasilot ni ana ang Dios lang yun. Alang ikaw, warangkada ka, tigok yun ka. Amen ba? Pero paabuta ang panahon ang Diyos may musilot ni anang mga tawanan. Ang sayangan ni mong buhaton, Lord, ang pingi ang akong kinabuhi. Iyan po, ngatos Ginoo, nga ang hustisa ang katarungan na aragos Ginoo ang tanan. Wala sa tao, pwede ramang kang atos usgado, pwede ramang bayran. Labi ng pakitaan kang binandol nga binilyon or bilyon, milyon. Pero ang hustisa sa Ginoo, dahil doon na ni mo mabayran, kaya wak makinahanglan siya kwarta. Wak siya makinahanglan bulawan. Dili na na imong kapasigarbo. Bisag binaldol pa na imong bulawan, imong gitaguan sa inyong panimalay. Dili na hatagag balor ato bangal si Ginoo. Pero ang iyahang ipangayo, simple lang. Himua, tumana ang iyang kasuguan o pagkinabuhi, sumala sa balang kasulatan. Wow! Wala na kinahanglag requirements, wala na kinahanglag TOR, wala na kinahanglang edukasyon, kundi na kinahanglan sa bulawanong kasing-kasing kapag servisyo na tos Ginoo. Pangutan na tamang ison, unsa may klasiha pastor nga mahimo kang bulawanon ato bangas Ginoo. Di doon na kay buhaton. Mo sakripisyo ka, mo trabaho ka, mo kogi ka para si mayas Ginoo. Ug labaw sa tanan kung nagkogi ka, magkinabuhi ka sa imong gikogihan.
Kung magwawali ka, ang imong kinabuhi, naagod haom sa Biblia. O sa giingon diri sa 19, gibuhat sa Dios ang tanan, busa wala siya dapigan, hari man o dautan o kabos. Wow! Mao ni nindot. Justisya ba? Ikaw kung pobre ka karon, dinaog-daog kas katilingban, ayaw kaguol. Kaysa imong pagkadinaog-daog sa katilingban, time will come, itong ko'y mandod ka. Pero sa mga matas mga tao, moingon yun ang mga tao, ayay. Ang mentalidad mga Gustavo Exoon, to see is to believe. Believe is to see. Kausa mo na, pastor. Matuo ra pag makakita, mutuo ra pag makita. Dili mutuo o dili makita. Mao nga dunay mga tao maingon nga. Di mo mga dato diha, di ko mga lagad. Banyag datoon, dili gyapon mo mga lagad. O uswagon, di gyapon mo mga lagad. Literal maguna igsuon. Napagsabot sa katilingban, kung dato ka dias pagpangalagad, kabalo kang mo pailog, kabalo kang mo paubos sa imong gisika tao. Dili ka hambugero, dili ka taas o karbo, paubos ka. Kaya magpaubos ituboy sa insaktong panahon. Maura man na. Muna inindot, tungkol kay justisya magod ang Ginoo. Tanawa ra gud. Gibuhat sa Dios ang tanan. Gibuhat sa Dios ang tanan, gibuhat magani sa Dios ang tanan. Ikaw pa ba at ako pa ba kaha? Nadili nimo buhaton ang tanan para si Mayas Ginoo. Buhata ang tanan, ayaw paglimdaan. Diri sa yano na to nga panguna-una. Makakaon ka diri sa kabukiran, wa kay gibunglay. Wala kay gihawan, wala kay giugma diha. Wala ka nagwad-wad ang kapatuan mga igsoon aron ka makapugas bisag makatanong, makapugas lamang kagalay. Hello. Dili ka ni manindot imong panimalay o dili ka manalog og mga bulak o unsa diha. Pero hinumdumi usa na siya kasambingan sa kinabuhi dinhi sa kalibutan. Dili manindot ang imong panimalay, dili malimpyo ang imong panimalay o dili na imo silhikan kada adlaw. Manimaho ra kang iti, manimaho ra kang basura, bisag sa imong kusina, dili ni mahugasan, manimaho ra kang matay. Siyempre kada adlaw ka nagtrabaho. Apan kung kanunay everyday na dilimpyuhan. Wow. O ari kas nilabhan maison sa pagkakaroon, naabot na matag nilabhan lagi pastor. Illustration lagi sa kinabuhi. Si Jesus nagamit siya og daghang mga sambingay, mga parables. Aron ang tao makasabot, ibin ang iyang 12 ka apostoles, ay di ko maglisod ka ng tagpas. Ganun man, tama sila yung nabuhat nga dili mao ato bangas Ginoo. Kay mao lagi, layhansab sila nga mahimong balaan ato bangan ni Jesus. Tanawa na po itong magpapanday sa balaod. Diba napitik ra siya sa iyang tuyo ni Jesus about sa maayong Samarianhon. Kaya mapamatudan ang Diyos kay atudloan. Unang sa kalibutan, makadungog kang mga tao nga walihan nimo, ikaw pa hino itudloan, pasagdi. Kaya kung imo na isang tudloan, mamuligi mo na. Amen ba? Ingon diri oh. Gibuhat sa Dios ang tanan, busa wala siya'y dapigan. Harit man o dato o kabos. Wala nito. Dato magkakaroon, hari magkakaroon, presidente magkakaroon, o kung sa imong rangkos katilingban, hinumdumi, hostisya ang Diyos. Huabot yung panahon na kung dili ka ni hostisya imong pagdala sa katilingban sa tibok kalibutan, ang Diyos hostisya ra bagyo. Ingon diri ang 20.
Mahimo nga mukalit lamang og kamatay ang tao sa panahon sa kagabion. Laglagon sa Dios ang tao ug mamatay siya. Sayon kaayo niyang patyon bisan ang mga gamhanan. Klaro dili. Kung dautan gani sayon ragyo kayong patyon sa Ginoo. Bisan paglabing gamhanan sa kalibutan. Moingon lang yun ka. Maunay nahitabo niya karon. Napirti mo ng astiga kaniya to, mura nagsisikinsa. Mauna. E nga naman ang Diyos, wala sa'y pinalabi. Hari man ka, presidente man ka, prime minister man ka, kung nakita nga dili mao ang imuhang kinabuhi pagdala, ayay. Base sa Biblia, mao ginay mahitabo. Mahimo nga mukalit o kamatay ang tao sa panahon sa kagabion. Laglagon sa Dios ang tao mamatay siya. Sayon kaayo siyang patyon bisan ang mga gamhanan. Natanawar na. Laglagon. Kisa man laglagon sa Dios. Katong mga Dios no? Katong nagtuman sa iya mga sugo. Dili oy. Nagkabasa ba mo kasulatan nga gilaglag kung nagtuman sa iya mga sugo. Nasa panahon ganit nga walay pagkaon, walay makaon, si Elias igsoon. Doon na may gipadala ang Ginoo. Si David taliwalas mga kaaway. Di pagkaon masayas pagkamaayos Ginoo. Kung imo na siyang basahon ang Salmo 23 versikulo 5. Kung mismo hisgot ganit ka kaaway, daghan yung klases kaaway. Ingon ang may tiono, gibantayan niya ang mataglakan sa tao. Kaya gibantayan man niya ang mataglakan. Masa may imong lakang ron, doon na-una ni mo kautan sa imong sigataw, ay, wapagani ka, nakabuhat, na. Ingon dire walay kangit-ngit nga ikong makatabon sa usa ka makasasala, aron dili siya makita sa Dios. Nauna, doon ay daghang mga Kristohanon nga kanunay rang naglipon-lipon. Kristohanon, pero doon na ay sikreto gibuhat. Di na magkatago may so. Ayaw pagsalig mga kaisuran nga sikat na kaskatilingman. Kristohanon, pastor, pastora, nadi kay gitagog-taguan diha. Nadi kay ilok-ilok diha mga igsoon. Na moabot yun ang panahon ngayon mong ilok-ilok, mahulog rin yun na dili kaha kakapuyan, siksipit-sipit diha si musala. Hello. Ngayon gani ang katiling convention, hala, wala na ba'y aso makumkum? Nadili magani makumkum ang aso. Samot ang Ginoo, di mo makumkum. Ayaw uata ang Diyos. Mismo ikaw ayaw uta mong kabalimon, aron ka makapangilan sa uban. Gibantayan niya ang mataglakan sa tao. Walay kangit-ngit nga igong makatabon sa usa ka makasasala, aron dili siya makita sa Dios. Walay kangit-ngit nga makatabon sa makasasala. Nakabalo naman ang dili na maayo, dili kay. Nakabalo man ka na. Aminaw yung kang matinta na sipat. Ayaw pag-ingon na. Makasasala naman God, pastor. Sa tupa ka ng rason na masaptan na yun nga mubuhat na yung kang sala. Kaya mo ingon naman kang makasasala. Kung ka ng rason nga sa tao nga imuhag yung i-examine, masaptan magyuna nimo nga kinitawhanan mo sana makasasala. Magpagkasala ra gyud kay mo ingon raman makasasala raman God, pastor. Adi di magsige ra kasala. Ingon dire 22, walay kangit-ngit nga igong makatabon sa usa ka makasasala, aron siya dili makita sa Dios. It meaning to say, makasasala man ang dimensyon nga dili yun makatabon, makatago gikan sa mga mata sa Dios. Nakatago dahil si Iba o si Adan? Wala oy. Nakatago dahil si Cain. Nanglimot pag yun siya, giingnan pag yun ang Diyos, ambot. Magbalantay pagod ko sa akong igsoon.
Pansa diya nga kisilutan siya, ni pagulbol man siya. Bugat ra kayo, ni imong silot ka na ko. Reklamo man di ay. At madili man hustisya ang iyang gibuhat. 23. Dili kinahanglan nga magtagal siya panahon. Ano man guna ison? Aron maka muatubang ang mga tao kaniya o sa iyang hukman. 24. Dili kinahanglan nga mag-usisa pa siya aron pagpapahas sa mga pangulo aron ilisan sila. Ang Ginoo magoy muhatag og insakto sa insaktong panahon. Doon na magoy mga sitwasyon nga tagaan og panahon ni mga daotan aron maila ang hustisya o katarungan. Kaya kung dili ni muhatagan, dili sa Dios ang hatagan ni mga daotan pila ka mga panahon. Pero sa diha nga hatagan gani panahon, mura na mo si kinsa Hinoon. Moingon naman sila mo isakto ikaw mo sayo. Pero dili maguna magdugay base sa balang kasulatan. Ingon diri ko. Dili kinahanglan nga mag-usisa pa siya aron pagpapahas sa mga pangulo aron ilisan sila. Una ang mga pangulo sa katilingban, Luzon, Visayas, and Mindanao, Prime Minister man ka, Presidente man ka, o unsa pa, ilisan jud ka. Hello. Ilisan jud ka. Ma-infits magani may soon. Paman ko na. Kaya na may hustisya, na may balaod sa kalibutan, sabot ang balaod sa Dios. Ingon ang 25, kay nasayon man siya sa ilang gibuhat, busa pukanon siya sila, pukanon niya sila, pagpatyon panahon sa kagabion. Usaw man na iso. Kung maghiskot ka ni tag kalamidad, maghiskot ka ni tag trahedya, maghiskot ka ni tag linog, labi na karon nga giingon diha 8.2 magnitude. Ayaw kong ingna mga kaisuran nga walay nasod anak dili mahugno. Kara-kara pamagani ta kaniadto sa 2012 sa panahon sa linog sa Gihulman gikan sa Manhuyot paingon sa Lalabirtad Pindoy. O sa ka-Amerikano mga kaisunan diya sa ayungon na nananginan sa adigyo puno to sa iyang 7 milyon. Panyamatod pa mga kaisunan sa silingan na nakabisita ko kaniadto kaya sa una halos may kadabulan sa ayungon doon namin meeting. Yan nakahiskot ko one time miningon nindo talagi ng balaya diha madam. Isa hambog ko ng tagliha diha. Katal ko no kayo, ingon na Amerikano nga, bisag bagyo, bisag napailinog, di ko na matangtang. Paglinog bitaw mo ekson, pulpos pansinsilyo, hasta mga prikas, taranta ng Amerikano ko eh. Di ka mapikas nga ultimong karsada, kagipagisan magani. Kaya nas tao ekson. Wala eh, garbor mo ko ni tao kadako. Labi nagmaipaglawas. Ingon diri meso, kay nasayon man siya sa ilahang gibuhat. Busa pukano niya sila og patyon sa panahon sa kagabion. Silutan niya ang makasasala. Kinsa may silutan? Kanang dili makasasala. Ngatagan mo ginagpamor atubang nga sa Ginoo. Oh, atubangan sa kadaghanan. Silutan niya ang makasasala, atubangan pag sa kadaghanan, di maulawan. Kadaghan kayong tao mga kaisunan, ilado sa tibok kalibutan, ilado sa katiligban, matingala lang yun ka. Kung ikaw nakasabot sa kasulatan, kung imo na palawumon ang imo una-una, di na ka matingala, kaya na mag-yus kasulatan. Silutan man yun niya ang mga daotan. O gatagan ay justisya, o katarong ang mga maayo. Hello. Unang bitaha na makabalota sa pulong sa Ginoo aron ta magiyahan ba? Idili gani tagabalo sa balang kasulatan. Kanang imong desisyon karon, di ko na sigurado.
ay ang plano sa tao dili para parehas sa plano sa Ginoo. Ingon dire. Kay wala man sila musunod kaniya o mutuman sa iyang mga sugo. Kinsa na isilutan atong wala mutuman o wala mubuhat sa sugos Ginoo. Kung ikaw o ako, ikaw rin nagbuot, nakatuman ka sa sugos sa Ginoo. Mao nga ang mga alagad sa Dios, mga pastora nga nagkat-on diha sa Biblia o sa pulong sa Ginoo, maningkamot man ang magkinabuhi, maningkamot man ang nga haom ang iyang kinabuhi diha sa Biblia. Kay kung dili na siya maningkamot, moabot yun ang punto sa panahon nga dili siya magsigi sa iyang trabaho. Hello. Dili siya magdugay. Tingali mga 1 year, mga 2 years o unsa pa diya o nagani abot wa kaw sa kabulan. Muna nga sa mga ahensya karon sa mga panarbaho, doon na sa gitawag og 6 months. Kaya estudyohan pa man ka, testingan pa man ka, tanaw ra ko nang manarbaho ka bisag asa ka ato sa Saudi Arabia o unsa pa, mahimo kang katabang. Di ba ka ng mga amo eksoon, magsige na mong sunod-sunod o paniin. O niya, kay kung ikaw wala ka mag-agad, wala ka maghulat nga ikaw sugoon, mangita kag pamaagi nga ikaw mulihok sa ilang panimalay, sagi isaligan ka. Diyalan man ka. O ako mahinumduman ka ni Atong Exxon while ko nag-drive sa administrador sa Bae City. Bisan kanunay ming napuyo ka ni Ato kay ako may tagakuha, tagadala siyang bag iya sa dapit nga nag-eskwela pa ko sa high school sa Lunoy National High School Bae City, Negros Oriental. Ako may tagadala atong iyang bag, tagahatod sa ilahang na boarding house. Nakakita mi igsoon year 2000 sa diha nag-college na ko igsoon. Hangtod pag-graduate na ko 2004, nahimo ko na yung driver bodyguard. Iyang butangan maigsoon dito sa iya nga sakyanak, mga sensilyo, piso, o kung sa padiha, kwarta mabilin, tuyuon niya, bilin-bilin. Ya di mo na ako hilaptan bisag piso. Kanunay dito niyang binlan. Kaya nagtuong man siya, matintal kos piso, matintal kos kwarta. Ikaw igsoon, pag matintal ka, usaran ka. Hinumdumi kanunay na itong gibalik-balik, kung natintal pa si Jose, mahimo siya gobernador ato. Di oy. Ba, nagibutang-butangan siya, idaot siya, basta ang iyang konsensya, ang iyang trabaho, seryoso ato bangas Ginoo. Hasta iyang mga igsoon naluwas sa panahon sa gutom, sulod sa 7 ka tuig. Salamat sa Ginoo sa imong kinabuhi, Brother Arnando Inglaterra from Samahan. Ato makaigsunan diya sa Samal, labi na sa kinabuhi ni Sir SK Florentino SK. Kanunay ko ni siyang nagaba, naghago. Salamat sa Ginoo sa imong kinabuhi, Sir Florentino, iya sa Davao City Governing. O sa tanan nga naminaw karon nga mga alagad sa Dios, nangandoy ang atong igsoon, atong kauban karon bago sa buhat, na si Pastor Alejandro Paragoya. Pastor, kahintang maabot na dire. Tayo welcome, maigsoon, maabot man yun na dinis kinatibukan sa Negros Oriental, kining power dinis sa FM radio. Atong paaboton ang insaktong panahon sa insaktong itagang nga even ang FM radio mukatap sa tibok kalibutan. Maura pa na, pero magpaabot sa insaktong panahon din sa magdalit. Ingon dire igsoon, tungod kanila napugos ang mga kabos sa pagpakitabang sa Dios o gidungog niya ang ilang pangaliyo ko. Ayay, napugos ang mga kabos kay gilupigan ang mga kabos ni atong mga adunahan. Wala na may laing kadagpan ang Dios, wala na may laing kadagpan ang mga pobre. Digdangog mas tinuod nga Dios, gidungog man. O na nga ang ospital para ranas mga kwartahan. Usahay kita dili nakaagpas
kay usahay ang Dios mahimo na lamang pinaspasan. Wala na makaikabayad sa ospital, wala na makaika-apa-admit, wala na makaika-pa-check up. Muadto na lamang ka ni pastor o ni pastora, munang mga lagad si Ginoo mahimo na lamatang salin. Klaro dili. Apan sa diha ang nga tawo aduna pa ika-pa-doktor, mamaliyag kaptangan, mamaliyag bulawan ug unsa mga sakyanan atos doktor paingon, pero wala na ganing moingon na lamang pastor palihog og tabag ampo ani may nalamang tawo ni maayo. Pero okay lang, bahalag mahimo na lahat ng pinaspasan, basta dili ta pinaspasan ato bangas Ginoo. Amen ba? Mga alagad si Ginoo, mga pastor, mga pastora, mga tinun-anay nga Kristohanon, bahalag inuntang pinaspasan sa katilingban, apan hinumdumi dili ka pinaspasan sa atubangan sa Ginoo, sigurado gyud ko dunay pabor gikan niya sa insaktong gitagal nga panahon. Maura na igsoon akong ihangyo sa matag usa. Unsay gibuhat sa mga kabos, mingdangop man sila sa Ginoo. Siguro asap ang imong pag-ampo, ang imong gituan kung tinuod ba gyud na nga Ginoo. Kay kung dili ganina tinuod nga Ginoo, matag usa nato dinis kalibutan na amatay kaugalingong tinuuhan. Na amatay desisyon o kinsay angayan, siguro ang ninyo nga ang iyong gituhan karon makatabang na sa panahon sa imong paghinahanglan. Sa panahon nga ikaw nagpagkitabang sa makang David, wa siya pasagdi ano man ang iyang gialagaran, tinuod nga Ginoo, dili kulo Ginoo. Maura man na duha ra man ang gialagaran sa taos kalibutan, tinuod nga Ginoo o dili tinuod nga Ginoo. Mao nga klarohon nato, i-clarify nato mga igsoon. Tungod kanila napugos ang mga kabos sa pagpakitabang sa Dios o ginungog niya ang ilahang pangalyopo. Kung magpakahilom ang Dios, walay makasaway kaniya. Tanawa ra ko na, dili mahitabong magpakahilom ang Dios. Kay magdanag man ang mga dautan, magdanag man ang mga mapalabi-labihon, mapalabi-labihon sa katilingban, walay hustisya ang Dios. Kung mauna, dili mahitabong magpakahilom ang Dios. Tagaan ra o panahon ng mga daotang pipila kayugto aron ba malami sab. Amen ba? Mugara ba? E ganing tawag mugara, magsalig naman na, mahambugiro naman na. Yan nagsalig lagi. Ganun ka ng tao iso, nagisaligan. Anong ka ng tao usog manghulga, naigasilegan. Apan sa panahon nga wala na igisaligan, upoy masap na. Kung magpakahilom ang Dios, walay makasaway kaniya. O kung mulingaw siya, walay mahimo ang mga tao. Tanawa ra ko na. Kung mulingaw gani ang Dios, sa usa ka tawo mo kay mahimo. Na ba kay mahimo? Dapat ko'y mahimo mga igsoon. Mao nga niingon ang Salmo Kapitulo 1 pirmirong sinulat bersikulo 1 ngadto sa 6. Bulahan ang tao nga dili mamati sa tambag sa dautan. Kay kung maminaw gani kag tambag sa dautan, mapariha po kang dautan. Siyempre, inganyo man ka. Matalaman ka. Unang-una ko'y mga kaila, tunulan ko, okay ra kayo. Ako rin inan okay ra inyo ha, para ikamulang ka na. Kinakasabot man silang alagad kas Ginoo. Hindi man na sila mamugos. Amen ba? Pasabta lang. Alagad makas Ginoo, pero kalagad kas Ginoo, moingon sa ay pugnawa kung hindi ra ay. Okay ra ni, wala bitay nakakita. Kaya ingon ng putos pastor. Natambal naman as koto-koto. O nang pastor sab ka, pala inom sab ka, ayaw na lamang. Tapos Biblia ison.
pastor sab ka, lipungan sab ka, pastora sab ka, palaso pa sab. Nagbuhat ko kag dili maayo, ay ayo. Mao nga niingon diri Mason, pulahan nga ang dili mamati sa tambag sa mga dautan. Mga dautan, daghan ra ba yun na? It meaning to say, mga more than one. Salamat sa Ginoo sa kinabuhi ni Ma'am Norberta Yotratsi from Bulod Pindoy Negros Oriental. Kumusta mo kanunay diha ma'am? Ang Ginoo mag-amping kanunay sa matarusa. Sa tanan karon nga naminaw sa FM radio, kumusta man ang inyong kinabuhi? Doon na nabatay na katunan sa pila na to ka mga bulan. Hinay-hinay na ba nato nga giusi sa kanunay ang atong kinabuhi ug kahimtang dinhi sa kalibutan? Ilabi na sa naminaw. Panghinaot ko, inanay ninyo masabtan ang mensahe sa Ginoo. Inyong ubos nga nagan, kanunay nang hinaot ninyo uban ang tabang sa Ginoo. Magunsa man ko, magunsa man ang mga lagad sa Ginoo. Kuntik alagya ko ng inyong kasing-kasigunaw na until now and forever. Kami maigsuon ang mga lagad sa Ginoo naningkamot, nagsakripisyo para sa kaluwasan bisag way swindlo. Wala ni siya, dili ni siya padungog-dungog, kung dili gisulti na mo ang kamaturan. Ang tanamong sakripisyo para sa mga tao, dili para sa among kaugalingon, nga malipay na mo ang Ginoo ug ang Ginoo nay bahala na mo. Malipay ko man kaisunan sa mga response sa mga tao nga pastora layhan ni maminaw pero madugangan ang among kahibalo des Ginoo. Wow, makinaot ko dili lamang madugangan kung dili mismo kamo mahimong mabag-o atubangan sa Ginoo. Kami nagpadayon, ipanagkamutan na mong kutob sa makaya uban ang tabang sa Ginoo, dili sa mong kaugalingon, kundi matuboy lang namo ang Ginoo sa among kinabuhi. Dili ang among propiedad, dili ang among profesyon, dili among trabaho sa katilingban, kundi trabaho para sa Ginoo, aron ikaw ug ako mahimong mabag-o atubangan sa Ginoo. Salamat sa Ginoo sa mensahe ni Ma'am Norberta Yotratsi. Good morning Pastor, good morning Usabia. Ma'am Norberta Yotratsi, uban sa imong panimalay sa mga Trustee family o sa mga Yu family diya sa Bulong Pindoy Negros Oriental. Sa gingon diri, bulahan ang dili mamati sa tambag sa mga dautan. Kaya kung mamati gani ka, mapariha po kang dautan. Mo man gani maigsoon kung disiyuhon ka, butang-butangan ka, disiyuhon ka, pagdauton ka, mubalos ka daot, maparihara ko kag buot, maparihara po kang mananaot, masagday. Ayong pagtukol, igsoon. O mosunod sa paggibuhat sa mga makasasala o makikabin kanila nga wala mo ila sa Dios. Gikinahanglan atong isilik, ayaw pagkikbarkada sa dili mahinadlokon o mga kanabang mga balasubas pang mga tao. Depende na nimo ison. Labi na dili mahinadlokon sa Dios o makikabin kanila nga wala mo ila sa Dios. Wala magani sila mo ila sa Dios, ikaw pakaha ilo nila. Hello. Wala magani sila mo ila sa Dios nga tag-iya sa kinabuhi, tag-iya sa kalibutan, ikaw pakaha nga pareha, ikaw ug ako pareha nga tawo. Ingnon ra ka, awa magani na ko ilha ang Dios, ikaw pakaha. Napirti nimo pagkabordoya, wa pa kay trabaho, wa pa kay naho, tanawa ra na. Ingon diri sa dos, mao'y iyang kalipay ang pagtuman sa balaod sa Ginoo o pag nagtuon siya niini adlaw ug gabi. Dili mahitabo nga mahimo kang aktibo nga magwawali kung wa kay tuon-tuon adlaw ug gabi. Usa may imong iwali? Magsigil na balik-balik. Labi na sa social media. Sunod si Mana, maurag yapon. Sunod si Bulan, maurag yapon. Walay kapitulo, bersikulo. Hello. Dili pwede. Kung tinuod kang nagbasa mga kaigsunan from Genesis antod sa Revelation, even magkapareha ang
lingwahe ana, pero doon na yun ay kalainan. Masige ra kag humba kada adlaw sa may mahitabo nimo. Di ora ra ka og ma-high blood kag samot. Kada adlaw sige kang kakalumpang, kada adlaw sige kang kamulan, kada adlaw sige kang ginamos. Paingon ra ta anak maigsuon sa magkidney ta sige. Pero sari-sari kada adlaw upa lahi na sa pangsudan, sunod simana lahi na sa pangsudan, lahi na sa pangputay, lahi na sa pangbutan. Wow! Ligo ka malato. Tanawa ra ko ng panahon sa gitawag palasibo sa mga palasibo pastor. Paingon bitas palasibo kana bitaw Nobyembre 1 kanang gitawag og kalag-kalag pa. Ya kasagaran magud ang mentalidad sa kalibutan. Magbudbud ta sister, magpikot ta. Pagkaon nagbudbud mo ingon lami akong iutang kalabunggay ay na tanawa ra na. Sa to pa nagpasabot, walay katagbawan ang tawo. Kung naanay sudan, mangita paglaing sudan. Apan kung kontento ka, wow. Kampante ka na. Unang daghan karon mga minyo. E dili lagi kontento siyang bana, dili kontento siyang asawa. Mangita paglaing bana, mangita lang ang asawa. Dahil diskontento man, bisag maurang pormaha. Amen ba? Tungod kay nagpadala sa emosyon, nagpadala sa kaibot, daghang kay panghingarian, daghang mga hari nga napukan, umikan yana. Tanawa si Samson, di oro, di kinahanglan, ato nagbatunan. Kung ikaw may nadlukon sa Ginoo, nakapalo pa kang sala, imo pag yung buhaton mo, imo rin po kang, makasasala naman ko ng tao, pastor. Grasya naman eh. Grasya usay grasya, disgrasya. Likay. Ingon diri maigsoon, sama siya sa kahoy. Ingon diri, mao ang iyang kalipay ang pagtuman sa balaod sa Ginoo o nagtuman siya nini adlaw o gabi. Sa diha nga ikaw ug ako magipasa sa balang kasulatan, hinumdumi ang versikulo 3, mahisama siya, sama siya sa kahoy nga nagtubok dapin sa usa ka sapa. Mamunga sa timpunga og ang dahon ni dili malaya sa tanan niyang buhaton siya magmalampuson. Wow! Kung magbasa ka Biblia, muna'y gingon sa Josue 1:8-9. Ang problema manggod sa tao kung magsigir ka, ay sige ko kabasa pastor, magsigir ka tangkil-tangkil ang Biblia o sao manande mo. Na kung doon ay mga tao nga sige kabasa ni ini, bisag way simpa-simpa, ikaw pa may hinuoy way ipakaagan sa Biblia. Ayaw. Kung baga mag-eson, ayaw palakan si may insulto man na. Ikaw may koreksyonan. Ingnon man kayo may ekson, ayaw pagpapagtrain. Ayaw di pagkaruing no. Ayaw suko. Ikaw may koreksyonan. Ang pangutana manggod mga ekson, ang mo koreksyon kung tinuod bang nagbasa. Pero tinuod ang nagbasa, ang ilang pagkoreksyon haong Pinas Biblia. Dito na masipyat. Amen ba? Na may mga taong naaras palay sige nagpaminaw even sa FM radio nga nakasabot sa mensahe Ginoo, nga nagkinabuhi sumala sa mensahe Ginoo. Mangutana ko, doon naman ay kaluwasan? Naakoy! Dili tanan nga naa sa simbahan, nagpa-asib na lamang. Nga Kristohanon kunuhay, pagawas, dili Kristohanon. Si David, si Daniel, nauluwas ba? Wa ba siya maluwas sa iyang pag-ampo? Dito na sa iyang panimalay. Every day, katulos o sa kaadlaw, inablihan pa yun. Asa man siya nag-ampo? Sa simbahan o sa balay? Asa nag-ampo? Si Moises, nagibuyag siya sa Dios. Moises, Moises,
Huboa ang sandalyas kay dapit kining balaan. Asa man to simbahan to yang gidulan? Or bukid? Bisan asa ka. Basta imong nahimaya ang Ginoo tugad pidagloro proteksyon ang kas Ginoo. Mga OFW, mga digits. Nakasimba ba na sila sa simbahan? Nga under control man na sila ang mga amo. Dili pwede mga igsoon. Nga mo ingon ka, mga OFW, kumusta man mo? Dili na mao. Kay ikaw ug ako, dili ka makamisyo sa kasing-kasing. Una-una sa tao ang Dios lamang. Mao nga ako, di ko buhok. Mahitabo lang nga mawalitas kamatuoran nga magtuo ang uban nga gihukman na sila, pero ang kamatuoran gikan sa palang kasulatan dili gikan nako. Kuna ako di kumuwalig way Biblia kay hambog ra kaita maingon tang ahe di na ikinhanglan ng nunid na bot na igsoon nahurot nino mo nag memorize gikan Genesis abot Revelation. Nambong na lamang na. Ingon diri Mason, tanawa na gud siya, Tris, sama siya sa kahoy nga nagtubo daplin sa usa ka sapa. Mamunga sa timbunga, ug ang dahon niini dili malaya sa tanan niyang buhaton, siya magmalampuson. Mangutana ko, kinsa may mahimong magmalampuson sa tanan niyang buhaton? Katong nagtuon sa adlaw ug gabi. Ikaw sige kang simba-simba, sige kang Domingo, sige Sabado, bisan sige kang gasimba, wa po kay tuntuon sa palang kasulatan, mabag-o kaha ka, mausap kaha ka, o walihan kas mga tao may simba-simba, koreksyonan ka, mamuligi ka. Di oy! Wala di ko nigdapit, kundi ang kamaturan wag atong ipagawas. Minsulto biyata mo nagkikiyahan ta aron sa diha sa simbahan, aron diha sa atong panimalay dunatay pundasyon diha sa pulong sa Ginoo. Ada may mga tao magkaisunan nga wala kani kasulo sa simbahan pero hinumdumi pangutan-an na o kinabuhi ka Kristohanon, maswito pa na nimo kay nagsimba ka. Ayaw. Ingon ang 4, apan dili sama niini ang mga dautan, sila daw uhot o mapatpat inighuros sa hangin. Ang mga dautan silutan gayud sa Dios. Kinsa may silutan? Mga maayo, nag-ingon ba ang Biblia nga mga maayo nga nagsineryo sa pagpangalaga sa Ginoo, iyang silutan ay balinan na. Ang mga dautan silutan kayo sa Dios o dili itipon sa mga matarong. Di man yun na mahitabong itipon sa mga matarong, kaya di man yun na magkasinabong. Siyempre kung dautan rin yun na. Siyempre kung matarong yun na. Kung ang panay nga gamuti nga matarong ka atubangan sa Ginoo o atubangan sa tao. 6. Bantayan sa Ginoo ang mga matarong, apan kalaglagan ang dangatan sa mga makasasala. O sa gingon, apan kalaglagan ang dangatan sa mga tao makasasala. Ingon ang Salmo Kapitulo 18, versikulo 1 ngadto sa 3, mga mensahe ni King David. Siyempre ang mga salmo, mga awit ni David, iyan yung mensahe nga gibilin nato. Kay si David ibuhi sa pagkamayos Ginoo. Nahimo siyang kangkeror, nahimo siyang panggiitan, sikat pa sa pag-away, pakik-away niya kang Goliath. Bata pa si David. Ug sa diha nga iyang nasinati nga sa diha nga nagkinabuhi siya sa pagkamayos Ginoo, wa sa gikalisangan bisan ang mga lions nga mutukob sa iyang mga gibuhi nga mga karniro iyang panalipdan. Langkato niya ng mga bakba sa mga leon. Kaya wa man siya magsalig siyang kaugalingon. Kung sa may nakapatay kang Goliath, usa ka bato lamang pinaagi sa saplong o lambuyo.
Mao nga kung ari ka sa gitawag og militar, daghang mga tao nga nahimo nga nakagawas gikan sa grabing gera. Ano man dili pa nakabubuton sa Ginoo nga mawa sila. Kaya ang kinabuhi sa tao, ang Ginoo nagpupot niini. Wow. Pero na kay katuyuan. Unang ikaw ug ako karon, kanunay kang gihatag og chance, ayaw pagsalig. Nasa sunod doon na pa kay chance. Magdala ko ng tao. Manghinaot ko, ibig sa tanan akong mga kaisunan, sa tanan akong mga igsoon, sa tanan nga mga katauhan, walay kinipigan. Ayaw pagsalig nga kanunay kang gihatag og chance gikan sa Dios. Kay magdanag man ka, tanawa ra ko ng mga dautan silutan sa Ginoo. Kay kung magpakahilom lamang ang Dios, magdanag man na. Ingon diri mga igsoon sa Salmo 18 bersikulo 1 ngadto sa 3. Tinuod maguna may igsoon kung imong basihan ang Biblia, magdanag. Tanaw ra ko ng imong anak kung dili na nimo buyagon, mudanag man na. Nya labi nag imo ng laban-labanan. Pagdako ng ulo ana. Pagkadako ana ikaw ra gyapon suklan. Unsay giingon diri sa kinabuhi ni David sa Salmo kapitulo 18 bersikulo 1 ngadto sa 3, gigugma ko ang Ginoo. Siya ang naghatag kanako kalig-on. Wow. Si David iyang gigugma ang Ginoo. Pero ikaw ug ako, kumusta man imo nang gigugma ang Ginoo? Juan 14:15 kung nahigugma ka mo kanako, tumana ang ako mga sugon sa mga klase sa sugo sa Ginoo. Paingon ra po ka, adi ko na ako nakaya pastor ay. Kanang pulong nga Exxon kung imo nang yanon pagsabot, nago ni mga meaning. O dipinsar ko na sa kaugalingon. Bubuhat ra gyud na kinaay ang batasan, di ko na mausab. Kung basihan nimo ang kasulatan. Salamat sa Ginoo sa kinabuhi ni Brother Pap Silon Mingito Garces from Lapu-Lapu City. Kumusta mo dia brother sa imong mga pagpanarbaho? Laban sa imong tibok pamilya. Maayong buntag pastor. Minsa gikan kayo ni Brother Pap Silon Mingito. Tugat pita glory. Maayo kayo ang Ginoo sa tanang panahon. Ingon diri, ang Ginoo mao ang akong tigparalipod. Siya ang lig-on kong kuta og manluluwas. Ang akong Dios, ang akong kalig-on, og siya ang akong dalangpanan. Manalipod siya kanako sama sa tami, og luwason niya ako kay siya ang akong sandiganan. Wow! Grabe kayo pagsaling ni David. Luwason ako sa Ginoo nga akong Dios sa panahon sa akong kalisdanan. Ikaw ug ako wala ras kuminting ang kalisdanan ni David. Sa una gira, patay diri, patay dito. Kung wala pa Ginoo sa kinabuhi ni David, dugay ra siyang natigok. Dili siya maabot sa gitawag nga matawo si King Solomon. Wa magani siya mahaluya nga gibangkaw siya nga sa hari mga igsoon. Wala, relax, just relax. Ingon ang 3. Nagsapit ako sa Ginoo o giluwas niya ako gikan sa akong mga kaaway. Anawara na. Ang pangutana magud kung dunay mga kaaway, kinsa man kay imong sapiton. Mao nga klaruhan ang imong gisampit ug makaluwas ba na sama sa gialagaran ni David. Mangutana ko karon, unsa man ay gialagaran ni David? Nganong giluwas man siya? O naikuhaan na ito pagtulunan mga listener sa FM radio. Ako igsoon wala tayo gihukman. Even bisag unsa pay tatoy sa simbahan. Pero klaro ha ang inyong pagsimba kung ang mga katawhan kani atong gipanalipdas Ginoo o ang inyong gisimba karon mausab nang gisimba sa mga katawhan kani adto. Nga gipanalipdan sila sa Ginoo. Kay kung dili basahan ko na ninyo ang Biblia. Maura ba among ikadasik sa mata ko sa isoon. Maura yun na kinasing-kasing.
Mintras buhi pata din sa silong sa kalibutan. Kaming mga alagad sa Ginoo, kanunay naghamyo ninyo. Hinumdumi nga moabot ang takna og panahon ng among kinabuhi bawion ngadto sa Ginoo. Ang mga mensahe, mga pulong di kunin ninyo hikalimtan kana kon inyo ang ibutang sa inyo kasing-kasing kunaon nagsalabutan. Dunay mensahe si Brother Pangelo Mingito Garces from Lapu-Lapu, Cebu City. Salamat sa Ginoo, Pastor, kanunay nga nag-uban ang Ginoo nga nagproteksyon out na ko taot-taot, Pastor. Wow, ang tingan kas Ginoo, Brother Pangelo, mo na importante sa tao na kanunay nagpasidungog sa pagkamayos Ginoo. Si David mga iso, dahil ka sa kalimot. Ingon diri? Ingon diri mga iso. Nagsampit ako sa Ginoo o giluwas niya ako. Gikan sa akong mga kaaway, dalaygon ang Ginoo. Kung sa may imong buhaton, kung giluwas ka, mga pinangga, magulbol na pod ka. Aron sa sunod, luwason gyapon ka, di na kaluwason oy. Di na kaluwason kay magdanag man ka, magsalig man ka, o danag man ka. At pas akong amigo, maisang supervisor sa safety officer, ayaw pagsalig nga sinako ng imong swerte. Kay hinumdumi, bisag sinako pa ng imong swerte, mahurot ganin ang imong swerte, goodbye yun ka. Inoon maguna. Muna ilustrasyon ba? Kada bang sambingay ba nga naay kamatuora? Matod pa, kay Tagalog man, magsige may kuyog ato. Kay siyempre, siya mo'y supervisor, ako mo'y upos niya oposisyon, kami lang doha. Sabi niya, talagang nakataba sa puso pag ikaw makatulong sa kapwa tao mo. Akong imagine nun, dili isa born again, pero doon na siya respeto sa alagad sa Ginoo. Sabi niya sa akin, darating ang tamang panahon, magkikita tayo muli at hindi ko kayang kalimutan yung magandang kalooban. Anak naman na, yung magandang salita, hindi yung pagsisira. Usahay, eksoon, mamalandong ta, mas respeto pa ang walay dili nagsimba sa tinuod nga Dios sa mga alagad sa Ginoo. Kaysa kunuhay nagsimba nga walay respeto o pag-ila sa mga alagad sa Ginoo, munay subo. Ingon diri mga eksoon sa kapitulo 43 o sa Salmo 34 versikulo 19 ngadto sa 22. Mga kalisdanan sa mga matarong apan ang Ginoo maoy nagluwas. Mga kalisdanan sa mga matarong apan ang Ginoo maoy nagluwas. Ang atong oras alas 5 naman, hapit na sa tamahuman. O nang ato paningkamutan uban ang tabang sa Ginoo. Mga doon natay mga kahigalaan kaniadto nga nahimo natong kapartner diya sa trabaho sa kalibutan, respetado. Apan subong pananugon kung dunay mga tao mo ang kung Kristohanon, wala gani mga respeto. Okay lang na. Kaya ikaw o ako, ito boy sa insatong panahon. Atubangan sa Dios o atubangan sa katilimban, aron ikaw o ako makatabang sa uban. Ingon diri mga igsoon sa Salmo 34 versikulo 19. Paningkamuti ang imong kinabuhi, dili lamang nga naningkamot ka para sa imong kaugalingon, kung dili naningkamot ka sa kayuhan sa ubang tao. Sa 34 ako kining basahon, versikulo 19 ngadto sa 22. Ang mga katawhan sa Ginoo, daghang kalisdanan apan luwason Dios Ginoo. Anawar ko. Daghang kalisdanan ang antuson sa matarong apan luwason siya sa Ginoo gikan niining tanan. Unsay promise sa Dios o unsay iyang pinulungan? Yes.
daghang kalisdanan ang magiyan sa mga matarong, daghang alantoson apan ang Ginoo magluwas gikan niining tanan. It meaning to say, walay kalisdanan nga dili nimo kayang agian, walay kalisdanan nga dili nimo kayang masulban kung naay Ginoo sa imong kinabuhi. Ingon ang diri maigsoon sa 19 ako ning basahon, daghang kalisdanan ang antuson sa matarong kana kon matarong ka. Apan kung dili gani ka matarong, mangutana ko unsa may angay natong buhaton pastora na mahimo kong matarong. Di magbasa kag Biblia. Sa imong pagbasa kag Biblia, ikinabuhi ang pulong sa Ginoo. Napundar ang simbahan pinaagi sa mensahe sa Ginoo. Wala sa simbahan, sa patukuranan, sa sikta, sa title sa simbahan aron ikaw mabag-o. Kaya kung nabag-o ka, pinaagi na sa simbahan, pag abot sa dunay problema sa simbahan, muikyas dayon ka. Wala man nakapundar sa imong kasing-kasing sa una-una ang mga mensahe sa Ginoo. Tuara man napundar sa simbahan. O gani, kung ang imong kinabuhi mauwat sa mga patukuranan na tinumo-tumo rag tawo, mabiktima gyud ka ana igsoon. Ingon diri mga igsoon sa 20, ampingan siya pag-ayaw sa Ginoo ug dili siya kabaliag buko. 21, ang buhat sa mga dautan mauray makamatay kanila ug silutan ang nasilag sa mga matarong. Unsa di ay ang gibuhat sa mga dautan maura po'y makapatay sa ilang binuhatan nga dautan. Hello. Ang buhat sa mga dautan mauray makapatay kanila ug silutan ang nasilag sa mga matarong. Kung masilag gani ang mga dautan sa mga matarong, dili ra bagyot ang mga matarong mosilot ang Dios ug bagyot. Ingon ang 22, luwason sa Ginoo ang iyang mga sulugoon, dili niya silutan kadtong midangop kaniya. Wow. Klaro ha kung sulugoon kas Ginoo, ay dili ko kasilutan ang pingan ka sa iyang pagkamaayo. Mao nga ikaw ug ako dapat magkatunta kanunay sa pagkamayos Ginoo. Mao nga si King David nag-ampo siya. Unsa may mga pag-ampo? Salmo 41, 43 versikulo 1. Iyang mga pag-ampo kaning basahon. Salmo 43 versikulo 1. Na may mga pag-ampo nga dili madangat ngadto sa Ginoo. Kano man tagpakaroon nun laman. Unsa may mga pag-ampo ni David? Ingon diri, ipaila nga wala ako'y sala o Dios, o panalipdi ako batok sa mga taong dautan, luwasa ako sa mga bakakon o mga malimbungan. Tanawar ko na. Ipaila nga wala ako'y sala o Dios. Kinsa ni mga pag-ampo ni David nga tos Ginoo. Ingon si David, Ginoo ipaila nga wa ko'y sala. Kay hustisya ka, katarong ka. Ipaila nga wala ako'y sala o Dios, o panalipdi ako batok sa mga taong dautan, luwasa ako sa mga bakakon o mga limbungan. Ingon si David, luwasa ako sa mga bakakon o mga limbungan. Imo na nabuhat or ikaw ba'y nag-unang limbong ang limbong? Ingon ang Salmo 73 versikulo 4 vers ngadto sa 12, hustisya ang Dios. Giklaro dinhi sa maong kapitulo, hustisya ang Dios. Ato ning klarohon. Versikulo 25 ngadto gayud sa 28. Ato sa 28 ningon diri, kinsa pa may kasaligan ko diha sa langit kundili ikaw. Ingon si Salmista David, kinsa pa may kasaligan ako sa langit o Dios kundili ikaw.
og wala nay laing tinguhaon ko dinhi sa yuta gawas kanimo. Kung naapagani kay laing gitinguha gawas sa pagkamayos Ginoo, ayay maniguro man na, pariha man na maigsuon og sarap ba, maniguro gani ka hinumdumi, di good ka makasiguro, pariha nas gingon maigsuon, pastora manguyab kong daghan kay pag gusto ko aning pili, maniguro ko kay kun di ko maniguro ako may malakansi, bulag-bulagan ko sa usa na pay usa. Sure ka? Ug ari kas kinabuhing Kristohanon, kung duha gani kadalan imuhang laktan, mabitas jud ka. Hello, duha rabi ang atong padulungan, impierno ug langit. Kung ang imong kinabuhi sa kalibutan, mosubay po kas impierno, mosubay po kas langit, bitas yun ang imuhang paa diha. Bitas yun ang imong kabutang. Kung sa may imuhang itsuras imong nilakwan, magkaangkaang yun ka. Hello, mga simbingay ba, mga parables nga dako kahimuan sa tao sa kinabuhi din sa kalibutan. Kinsa pa may kasaligan ko diha sa langit kundili ikaw, ug wala nay lain nga tinguhaon ko dinhi sa yuta gawas kanimo. Ang akong salabutan og lawas maluya apan ikaw o Dios mao ang akong kalikon. Ikaw lamang ang gikinahanglan ko, kay katong mubiya kanimo mamatay gayod og laglagon mo sila nga wala magmatinumanon kanimo. Kinsay kaingon? Si Salmista David. Katong mubiya kanimo mamatay gayod og laglagon katong nangiya kanimo. Igsoon hinuuna-una ayuha ang imong desisyon nga mubulag ka sa pagkamayos Ginoo. Base sa Biblia, ikaw ug ako magkaton ug magbantay niini. 28 apan alang kanako maayo gayud kaayo nga ako duol kanimo o Dios. Kung unsa may gibuhat ni David, dapat mausap na atong buhaton. Kung nag-ampo siya kanunay sa pagkamayos Ginoo, di atong buhaton o sa atong mangayog panalangin. Hello. E kung dili gani ta ka himo sa gibuhat sa mga alagad sa Ginoo kaniadto, di kita makaingon nga mumahay ta nilang pastor ni pastora labi na diwalihan na mo. Ayaw mo pag mahay na mo kay gisultian timo sa pamaagi sa Ginoo. Sa diha, ningon diri. Apan alang kanako maayo gayud kaayo nga ako duol kanimo o Ginoo. Diha kanimo o Ginoong Dios. Layo ako sa kadautan. Isangyaw ko ang tanan nimong nabuhat. Grabe. Sa diha nga ikaw gihatagag pabor o pribilehiyos Ginoo, ayaw ko nagtagoi. Si Salmista David iya giningipambit sa tanang katawhan. Ayaw tagoi ang sekreto. Kay hakog ramang kaayo ka anak. Tanaw ra ko ng mga tawag hakog. Makakita ka ng mga butang, makakita ng bulawan. Mausap ng tornilyo, kanang makakita mong salida nga. Sa diha nga makita na nila ang treasure, manag-unay patay, oy. Mga sirok man, yakan man ang katilingban. Kay gusto laging mauray mapuhi. Masubo bitang makadungog tag mensahe nga moingon na pastor, maura maguna sila inana ra maguna. May ra maguna sila sa tubang. Moingon na sila nga gaw. Parinte. Apan sa diha nga na sa ipahilo na wala na parinte, wala na ikaw. Wala na igsoon. Lisod. Last nga mga bersikulo nga ako ang ibilin sa mata ko sa manginaot ko. Dini sa Panultihon, Kapitulo 16, versikulo 9 ngadto sa 30. Ang tao mo ay maglaraw, apan ang Dios maoy magiya. Mao nang ikaw ug ako igsoon, libre kang mularaw, libre kang magplano, pero hinumdumi kung wala kay giyas Ginoo, wa kay kasiguruhan, wa kay kalampusan. Ano man,
magsalig man ka, labi na kag doon na kay profesyon o na kay ablidan, ayaw pagsalig. Mao nga sa sekreto din sa kalibutan, ayaw pagsalig sa imong usa ka trabaho. Ayaw pagsalig mga kaigsunan nga nabuhi ka sa imong trabaho karon. Dili moabot gyud ang panahon ka ng imong trabaho, dili na magsige. Dunay mga panahon nga imong gisaligan, mawagtan na nimo. Mao nga ningon ang mga panultihon, ang taos kalibutan libre nga maglaraw, pero dapat giyahan kas Ginoo aron kadili mahitong pawak ngadto sa kaalaw tuwan. Ako kung basahon mag-igsoon aron ato ni nga masayran gikan sa bersikulo 9 ngadto sa unahan ngadto kini sa 30 katapusan nato nga ipaambit ang atong oras alas 5:12 na. Medyo taas-taas ang atong mga mensahe apan manghinaot ko klaro ug tataw kaayo ang mensahe sa Ginoo. Ingon diri ikaw ang maglaraw apan ang Ginoo mao'y mugiya kanimo sa imong pagbuhat niini. Bersikulo 10, ang gahom sa hari gikan sa Dios ug ang husto kanunay ang iyang hukom. Munang usa ka kahari, usa ka kapangulo sa katilingban dapat mahinadlokon sa Ginoo. Igsuon ako yung ihangyo. Ibutang sa inyong una-una kasing-kasing pilia ang mga katawhan nga malagad minadlokon labaw sa tanan sa Ginoo. O usisaha eksamina ang ilang pakihigalaay kung ano na ba insakto na siya nga pakirelasyon even sa katilingban. E kung dili igsuon listen sa salamat sa Ginoo sa kinabuhi ni Pastor Rece Baldonado from Basay, Negros Oriental. Ingon diri may buntag kanimo diha Pastor Rece uban sa imong pamilya uban sa imong asawa o mga anak ang pingan mo sa Ginoo sa imong mga trabaho labi na sa inyong panginabuhian matagan lang. Nasayod ang Ginoo o nahibalo sa matag una-una o kasing-kasing sa matagusan nato kakinabuhi dinhi sa silong sa kalibutan. Ingon diri bersikulo 10, ang gahom sa hari gikan sa Dios ug husto kanunay ang iyang hukom. Bersikulo 11, gusto sa Ginoo ang husto nga timbangan ug sukdanan ug ang tanang pagbaligya may subay sa kaangayan. Mga negosyante gi-relate ni gi-address ni mga negosyante laruhan ninyong timbangan niya ay kani ato maigsuon hangtod karon wa na gyud ko mobalik sa tindahan. Atong imagino, ako maigsoon una na kong lantawon timbangan. Una apa na sa insaktong 0. Kaya kung dili ka ni maigsoon, kada timbang usa ka gramo ang lakansi, 10 ka kilo, pila na ka gramo imong lakansi. Muna ako ginang lantawon, ibutang na sa 0. Kaya imo nang katungod, customer. Muna maluoy tas mga customer nga wala ibagkaagan ko sa timbangan nga limbungan. Ikanay mo uska kilo, wala na kaabot. Mingo na gyud ka. Bisag imo sa nang estimate ton, ako maka-estimate maka-estimate mako pila na uska kilo. Munang makiglalis ko sa mga inana nga mga kalihukan sa mga negosyante, mga limbungan. Ay kani ato maigsoon gamay pa ko gilibungan ko. Gatuo ra man nga di ko kabalo mo kwenta. Kabaligya ko man ginantang man to, kinilo ba to? Kabaligya kong saging gilimbungan ko, gisulat na ko sa yuta, gamay pa ko ato, grade 3 pa ko, niingon ang tinda, naninda, kabalo mapuday mo kwenta ni bata. Tanawa na ko na, ayaw mo pagsalig, nga siso na mos pagpangalagan, kung nagsalig mo, maunahan ramos naulahi. Daghang nauna, nahimong naulahi. Daghang naulahi na imong nauna kay sila seryoso diya sa pagsimba. Ingon diri mga igsoon bersikulo 12, ang mga hari dili makatugot sa pagbuhat nga dautan kay ang hustisya maumay maghatag og kalig-on sa usa ka pamunuan. Tinuod gyud na mao nga nagtuo ko nga ang hustisya o katarungan mao'y mo pagawas sa tibok katilingban sa malabot nga panahon.
13, ang hari buot mamati sa kamatuoran o kahimutan niya ang taong magsulti sa matuod. Talagsar gyud nga ilado sa katilingban nga mosalig nimo. O sila nga makasalig sa mga alagad sa Ginoo tungod kay duna po sila Ginoo silang kinabuhi. Apan kung walay Ginoo silang kinabuhi, dili na sila mosalig sa mga alagad sa Ginoo nga naman. Ang mga alagad sa Ginoo mutudlo musaysay manas kamatuoran sa ilang mga binuhatan. Tinuod dili, wala tay gidipigan, wala tay gidipinsahan. Bisag unsa pa ninyong organisasyon sa tibuok kalibutan, ang giwali nato dinhi mensahe sa Ginoo, dili mensahe sa tao. Dili mensahe sa karitula, dili mensahe sa title sa simbahan. Dili pinasikat sa title sa simbahan, kundi pinasikat sa balang kasulatan. Salamat sa Ginoo sa imong mensahe, Pastor Rece Baldonado. Maayong buntag, Pastor. Salamat. Happy Saturday sa tanan. Wow. Manghinaot kung ano na tayo nakatunan o napupo. Mga anak sa Ginoo niining adlaw. Salamat sa Ginoo sa imong mabulawanon nga mga mensahe, Pastor Rece Baldonado from Basay. Ingon ang 13, ang hari buot mamati sa kamatuoran. Mao na nga mga pangulo sa naglain-lain mga city o mga barangay o sa mga syudad, even sa mga naglain-laing suok sa kalibutan sa tibuok Pilipinas o sa laing nasod. Unang usa ka pangulo mamati gani sa mga alagad sa Ginoo, sigurado ang kadaugan kalampusan maabot yun na niya. E dili mo na mamati sa mga dautan kung dili mamati na sa kamatuoran, kaya ang kamatuoran maghatag yun nagkagawasan o ang Diyos justisya gayon. O kahimutan siya sa taong magasulti sa matuod. Kung masuko ang hari, lagmit nga maoy patyon siya. Ang maalamon makapanghimuot sa panimalay kaniya. Ang pag-uyon gikan sa hari may sama sa panganod nga nagdanag sa ulan. Sa tingpugas o naghatag kinig kinabuhi. Wow. Grabe. Ingon diri sa bersikulo 16, mas maayo pa kayong batunan ang kaalam o kahibalo kaysa plata o bulawan. Hinuon maguna. Kung na kay kaalam, kahibalo, magapalit man kag mga butang. Apan kung wala gani kay kinaadman o kahibalo, bisan sa kalibutan, di ko gani kaka-apply trabaho, bisag unsaon pa. Bisag mo ingon pakaswito ko ana, pero wa po kay papilis, wala makay ikapuri ba, wa makay ebidensya nga nakahibalo ka na. Unang ibin sa panggobyerno, doon na sila basihan. Unsa man nakapasar ka ani, doon na kay papilis, na kay dunay TOR. Dili nimo ka paninansa nga mayon kang swito ka, master ka, pero wa gani kay ikapakita bisan usa. Ikot ka katuohan. Hello. Kung ikaw Kristohanon ka, pakitaan ka, ipakita ang imong kinabuhi ng Kristohanon ka. Ingon diri sa 17, ang taong butan musubay sa dalan nga layo sa dautan. Busa pagmatmon sa imuhang padulngan, aron dili mamiligro ang imong kinabuhi. 18, ang garbo musangkot sa kalaglagan, o ang pagkamahipetason ngadto sa pagkapukan. Unang kanang mapahitason, mapukan lagi na in taon. Unang karon mga mapahitason, ayaw na nanin yung sige oy. Kaya dili lagi ta mapagpabiling mapahitason sa katilingban, mapukan lagi apunta. Tanawara ang nahimo sa Torre de Babel. Kung sa matoy gihimos mga tao kaniadto, gusto nilang kaputon o katuon ang Ginoo sa langit. Diba? Mapahitason sila. Nagsalig sila sa ilang abilidad na kaya nilang tugkaron ang pagkagamhanas Ginoo dili. Adunay mensahe si Brother Papzilon Mingito Garces, Pastor, out nako sa akong trabaho, baba nako sa imong live. Salamat Pastor sa mga mensahe sa Ginoo nga imong gipadayag kanunay. God bless Pastor. Wow. Ampingan kas Ginoo, Brother Papzilon, ang Ginoo magapanalangin kung mag-uban sa imong pagbiyahe gikan sa inyo imong gitrabahoan. Salamat sa Ginoo, padayon kita maigsoon. Ingon ang 20, matmuni ang gitudlo kanimo
o magmalamposon ka. Salig sa Ginoo o magmalipayon ka. Wow! Sa diha nga mosalig ang tao ngadto sa Ginoo, malipayon ka. Ngano man ang imong gisaligan, ang imong gisaligan tag-iya man sa tanang mga butang. Magsalig gani o ka-igsoon mo gani ayaw pagsalig sa mga prinsipe. Kay tao lang sila sama nimo. Salig nga tos Ginoo kay ang kadaugan kasiguran na as Ginoo. Pwede uno ang malaamon o hingkod maila tungod sa iyang panabot. Ang pinahiluna niyang pagpanulti makadugang sa gahom sa pagdani sa mga tao. Munay nindot. Mga pahiluna ba nga mga panulti? Kung sa manang pahiluna, pastor, nga panulti, kanang dili ka madali-dalion sa imong desisyon. Dili ka magkarakara ba na gusto di mo kabuton dayon, wala ka maghulat sa desisyon sa Ginoo. Ang hinaot ko nga doon natin nakatunan, og yano og tataw kayo ang pulong sa Ginoo nining takna og dapit sa kabuntagon. Sa tanan nga mga listener sa FM radio o sa tanan nga nag-watch sa Facebook Live, Luzon, Visayas, and Mindanao, sa tanan nga nagsunod nining mao nga programa, I declare blessing sa mata ko sa kaninyo. Nasayon ang Ginoo, nakita sa Dios ang inyong paghago, paghatag o panahon, bisan pa man sa kwarta. Siyempre kung maglantaw ka o live, dili ka maka-open sa imuha nga cellphone kung dili ka magbutang o gitawag mag-iskot o money matter. Tanan ninyong paghago na ang Ginoo magapanalangin ini. Kung kami naghago man mi sa among paghago nining FM radio nga walay sweldo na sayod mi, nga mas please og daghan pang panalangin nga moabot ka namo. Ang among paghago dili sa among kaugalingon lamang kundi alang sa tanan katawhan, even sa katilingban sa tibuok at kalibutan. Magampo tayo son. Labing kamahanan og mahigugmaon ka nga Dios Amahan nining takna og dapit sa kabuntagon nga imong gihatag ka namo. Pasalamatan ka, pasidungkaan ka o Diyos, ituboy ka sa mong mga kinabuhi, tungkol sa diha ka ikaw among ituboy usab nimo ang imong mga katawhan, nga na magtinumanon sa imong mga pulong mga mensahe. Salamat Amahan, iningatak na dapit sa sayong kabuntagon, walay hunong ang akong pagpasalamat sa imong pagkamaayo pagkabutan nga Diyos. Sa tanan na minaw din sa FM radio, even sa nagwa sa social media, sa Facebook Live, Luzon, Visayas, and Mindanao, even sa laing mga nason, Lord, panalangin niyo takwa sila sa tanan nilang mga panginahanglan. Dungog himaya nga nalanggod kanimo ang tanan pinagi sa ngalan ni Hesus. Ang tanan magaingon, amen o amen. Salamat sa Ginoo, manamilit ng inyong ubos nga laga, kasamang takna, sa samang higayon, tingali makagayon taon niyang hapon. O, depende mga kaisunan, tungod kayo nag-agad usap sa ato nga mga schedule sa maadlaw. O na nga maadlaw ng eksodo na magutay trabaho para sa atong kaugalingon nga panginahanglan para sa atong pamilya. Dili na pwede mag-exonita mo trabaho. Dili pwede mag-exonan magsaligta sa usa ka trabaho kung dili dapat maningkamot na uban ang tabang sa Ginoo. Sa ngalan sa labing halangdon nga Dios o sa tibok pwersa sa kalangitan, sa ngalan usab sa atong station manager Reverend Gideon Candelario, sa ngalan usab sa atong general station manager Reverend King Ryan Makasaol, yan sa pang inyong ubos nga lagat, ubos nga igala sa kanginan, ubos nga amigo sa FM radio, sa social media, Luzon, Visayas, and Mindanao, even sa laing mga nason. Pastor Sapre Candelario, manamilit sa pag-ingon, ang grasya sa Dios o ang pagkikambit sa balang Espiritu Santo magauban sa tanang mga balaan, gikan ni Rosaha alas 5:25 sa kabuntagon. Maayong pagpangapi o maayong pagsikay-sikay, maayong pagpamahaw, ang Ginoo mag-amping sa mata ko sa o maayang butag kanatong tanan.